Maayong buntag mga bata! Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong magtutudlo. Mga bata, atong katunon karon ang pag-ihap sa numero 7, 8, siyam ug pagkat-on sa daghan og usa ug jutay og usa. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, pito ka pinya. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, walo ka pinya. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, siyam ka pinya. Karon, ikaw na pud ang muihap. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, 7 ka pinya. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, 8 ka pinya. Pila ka pinya ang naa sa hulagway? Sakto, siyam ka pinya. Ang 7 mas daghan og usa kaysa unom. Ang 8 mas jutay og usa kaysa siyam. Ang siyam mas daghan og usa kaysa 8. Kini ang unang buluhaton. Basaha ang numero, kopyaha ang pulong ug simbolo sa inyong activity sheet nga akong gihatag. Kini ang ikaduhang buluhaton. Ihapa pila ka buok ang naa sa hulagway. Isulat sa activity sheet ang pulong ug simbolo niini. Kini ang ikatulong buluhaton. Ihapa pila ka buok. Isulat sa pulong og simbolo. I-drawing aron ipakita ang mas daghan og usa ug mas jutay og usa. Isulat sa activity sheet nga akong gihatag. Daghang salamat mga bata. Ako si Teacher Arcely Kaibigan, ang inyong malipayon ug madasigon na magtutudlo. Bye-bye!